So hello mga kalistener, maayong adlaw sa tanan no. So karon pagyud ko nakakuan. Padung pa ko muli sa muang balay no, hapit na alas 12. So memorize ang pamahaw mga kalistener no. So padung pa ko muli sa mua kay kuan. Akong gitistingag edit ang kuan ba kanang buwak na salamin ba. Kay ni gusto maminaw si Ma'am Bel no, bisag katapusan lang sa drama o si Dads Vasquez no. So akong gitry og edit no kay daghan man copyright ba. Daghan copyright ning dramaha mga kalistener. Nga di galisoy kog edit. Pero suwayan ako ri karon og madala ba. So ga-advance akong video mga kalistener no kay wa pa gyud ingog na nahuman akong edit ba kay kapila na kong ibalik-balik yun times 3 na siguro na usab-usab na ko copyright man yun kung saan kay tungod sa mga music ba pitinaghanag music maning dramaha nga gigamit sa mga drama background nya copyright tanan mga good sige ko balik-balik og edit pero kung ma-upload na ko niya tingali sa tawagan na fix o gamay no pero dili gyud totally nga kuan mawala ang copyright na gyud copyright gawas lang kung ikat na ko na gyud no laktaw ba style no pero murag na makulangan sa linyong paminaw mao na nga para sa basura ka lang ba nga wala ko'y kita to kay kuan man copyright man so tuas sa tagiya sa music ang kung ano to revenue sa maong drama walay ako muna nga akong gipapaminaw ninyo daan kay ako ang katon to kung makapaminaw na mo katon ako kay bisag sintabos na lang ba makapoints ba no yan mo ko'y kita to mga kalistener no kay nagtusin nila alulino nga hati sa kuan ko no sa YouTube dili gid hati mga kalistener no kay copyright man gawas lang kung ni okay og sharing revenue ang tag-iya sa music pero wala man so mapugos kung cut pero paminaw lang mudaan na tong mga paminawan yung daan ang drama no so gawas lang sa mawahe alkanse kay di makat na gid so pagkakaroon paminawa gid sigurado inig-upload nako kay before nako i-trim ba no kay no choice man og i-mute mawa man pod malaktaw man. So, baro to kalistener. Thank you so much for watching. God bless itong tanan mga kalistener. Bakit hindi mo maramdaman ikaw sa akin? Pagmiyagi ato na sayran, giplano na gyud og maayo ni Sofia ang kamatayon ni Almira. Iyang ipatulis ang ilang bahay ug kuhaon ang kwintas ni Almira nga dunay kasing-kasing. Walang siya kalibutan si Almira nga nagkaduol na ang kriminal sa ilang bahay aron tulison sila ug patyon siya. Unya gipahimuslan ni Janet ang kamatuoran nga managsuon sila si Almira. Mao nga iya kining gisugo si Almira nga magpalit og mainom. Unya may nabati siyang nabuak nga baso sa kusina. Karon mga higala, niya ang katapusang sumpay ning atong sugilanon. Buak nga salamin. Ka na lang ang dinadasan. Almira? Ikaw na ba ang niya sa kusina? Almira, ayaw ko kadlo ka, ha? Oh, uy, kinsa ka? Ngano nakasuot ka din eh? Kita sa kasing-kasing. Adios, Almira. Kuwanta na. Almira! Almira, hay ka! Tao. Almira! Almira!
Almira, hain ka! Hain mo ni si Almira. Di man mo tubag. Almira! Hain ka! Oh, nakamata ng noon si Baby Angel ha. Balik ko na lang ako siya sa kwarto. Almira! Almira, hain ka! Huwag mo tubag ay. Pagkatulgo na lang una na akong balik si Baby Angel. Baby Angel? Nanas Daddy? Ay napagila ka? Tapang. Dennis. Tapang. Tapang. Almira. Tapang. Janet? Janet? Tapang. Janet! Tapang, Almira. Tapang. Janet? Hain man ka. Yan ang gisog ko ni mo beer. Janet? Hain ka ay! Oh, ala, nagmata si baby. Janet, dira sa lamisang imong ipapalit akong beer ha? Beer nga akong ipalit og dili bino. Patuon ko na si Baby Angel. Dennis? Nasa mo na si Baby? Nangita na tingali ni mo. Di man ka. Kanina ako sigpangita ni mo. Kuan, may gipapalit si Janet na ako. Ako na lang siya gitumanan para way kubot. Almira, sobra ka nagit kabutan ha. Ayaw pa ulipon na ng bayhan na lagi. Wa man ko mapaulipon. Dila ko ganahagubot. Mas gusto ko nga hapset ang tanan din eh. O nga madawat ko nila. Bisan isip nilang higala. Ayaw na lagi pangandoy, anak. Kaya bisan nun sa paibuhato ni mo. Mga bato ginagkasing-kasing ng duha. Busayan na lang usike ang iyong panahon ni Anang duha. Sige, kanang pahaway na lagbalik. Ako ni bahala ni Baby Angel, ha? Sige, dambag ako uda. Matawag na kong balik. Sige. Nakatuog naman din balik sa si Baby Angel. Sige, iduog na lang na ako. Okay rin mo? Sige, kay paabuto na lang ako sila si Nang Tunya o si Bito yung moabot ka nangumpra. Unsa? Nangumpra sila o gabiin ang dako? Oo, mamay gusto ni Ma'am Sofia. Oh. Sige, dihaw na ka, ha? Ate manunan ako si Janet. Yun na, si Papa. Wa pa ba mabalik? Wa pa man tingali. Pero susihan sabi na ako. Mercy? Dili din makontak yung cellphone. Unsa pa ginitabo yung Mercy? Nasuko ka siya dako. Tigali. Nagbigay na siya nako. Aro dili siya maawayan ni Sofia. Unsa pa kay akong buhaton ining Sofia? May pinahitabo sa bay. Si Ben na ninanawag. Pero Ben. Hello, ma'am. Saan naman? Dito ka na sa bay? Nabuhat na ba mo ang akong gisugo? Oo, ma'am. Dito na ko. Nabuhat ko na yung kisugo na ko. Oo ba? Pero, may problema, ma'am. Ano may problema? Wala ko magkawat ang kwenta siya ngayong. Kunsa? Okay na. Wala problema. Pero, di mo gawas nga tuloy sa akong pagsaka, ma'am. Kaya
Canada bisan ko sa kabutan. Ug ganong wa man sa Canada. May lalaki ang kalitang bitegog. O, nakadagan ko. Unsa? Malamang, nakalitan ko. Lalaki ang tingog? Oh, ngita nito ang tira. Ay lain. Si Dennis taga to. Wa tay problema. Kay bakol to. Naga ito sa wheelchair. Oh, mga babam. O sige na. Ipadaan ako karong dayon ang kwarta nga sa huli mo. Sige, ma'am. Kaya musipat ako. Sigurado hindi ka nadunggaban ni mo sa Almeida. Oo, ma'am. Naigaw din siya sa patyanam. Oo. Oo ba? O sige. Ipada ko na imong sohor. Ug palayo na yun ininapita. Oo, ma'am. Sige, bye. Bye. Wala. Patay ka na, Gidalmira. Patay ka na. Janet? Janet! Ay, makanis Janet, uy. Nara maghapon sa lamisa ang beer nga akong gipalit. Oh, takatug na kasi, ha? Ako na lang siya atuhan siyang kwarto. Kinala mapaubos lang ko ni Janet. Basin pati ay kumaluoras siya na ako. Labi na nga naipaw na siya karon niya ako igsuon. Janet? Janet? Nakaka din sa sunsi mong kwarto? Napalitan ako ang beer. Janet! Wa maimik yung kwarto. Ay, nakatong nagitingali si Janet. Mingaw pa man sa ng kwarto ni Sir Rolando. Wa pa sa tingali siya mabalik. Ay, kamingaw sa bahay. Janet! Nanay mo beer! Husto ra rin ipauli. Posible nga nauli na sa sila si Tonya o si Bitoy karon. Kanin daw sa kong gibati. Wa na gid ang mga tao nga babag sa kong kalipay. Sorry na lang mo, Mercy. Ingon man ikaw, Almira. Kinahanglang mahipos yun mo. Tungod kay babagmos ako mga plano. Pagkanindot sa kinabuhi. Wa maging mga bliss, Mercy. Mercy! Mercy! Sir, nakita man to na ako nga bilangkaw ganina. Ha? Mau ba? Ganina lang ka diha, sir. Oh, ganina na. Sabi na kong natug lang siya. Ay, may lakton man kuno to si ma'am. Adto ko do siya sa bahay sa iyang amiga. Ha? Amiga? Oo, sir. Mura man to siyang naguol nga nag-away kuno siya ug ang iyang amiga. Oh, mau ba? Bisulti ba siya sa ngayon sa iyang amiga? Wa ra ba, sir? Basta iigora to siya nga mitambag nako nga makig-uli gyud sa mga tao nga nahimong kaaway. Oh, mauna iyang gisulti ni mo? Oo, sir. Suod-suod masabmisi ko Ma'am Mercy. Kinsa man da ituod ka, sir? Kay ako lang siyang sultihan nga diadih ka kung mauli siya. Hingna lang siya nga nangita niya si Rolando.
Sige, sir. Ako siyang sultihan, anak. Sige. Salamat, ha? Kinsa makang amiga ni Sofia nga iyang gipasabot nga iyang nakaaway. Dili kaha si Sofia. Wa man kayo imik sa kwarto ni Janet. Ay, magkuha na lang ko tubig. Ako na dun sa kwarto na mo. Ay, Ginoo. Hatagin na ito kahapsay nga mo relasyon ni Janet. Madasuon, mi. Dili may mo mag-away, mi. Ay, sa maning naa sa sahog. Mga basong buwag. Ano nagkatag man din eh? Dili. Si Janet ka na nagpuyo sa sahog. Janet! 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 Dugo! Kanakan sa dugo! Janet! Janet! Tingog! Tingog daw sa mga! Ay, nagkadugo mga Janet! Tabag ako! Janet! Tabag ako! Tingog! Janet! Salamat ka na ginawa pa ka! Kailangan ba daw ka sa ospital? Dali! Mga dito sa ospital! Janet! Maningkamot ka makaabot ka sa ospital! Janet! Janet! Maningkamot ka mabuhi ka! Isahat ko! Dili na ko ihikaw di may mong anak! Managsuunta! Huwag ikaw tinuon niya, daddy baby! Basta akong siya impailan di mo! Maningkamot ka makaabot ka sa ospital! Dali! Ang tao! Janet! Gabsap sa tao! Dugo! Janet! Kadang-kadang ko kumigawa sa mababa! Janet, kinalaman na huwag mong tabang! Kasi nagdunggabi mo! Kinsa! Janet! Kinsa! Si Ma'am! Janet! Janet! Ayun na pagsulti! Kinalaman na ang hospital! Hindi ka mamatay! Hindi may mamamatay ka! Almira... Sorry! Oo! Gibasailan na tiga! Basta paning kamot! Paning kamot ha! Buhian daw na kagay! Manawag kong tabang! Manawag kong tabang! Manawag kong hospital! Sorry! Janet! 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 Tubag ako! Janet, tingog! Tingog! Gipasaylo na tika, Janet! Huwag pa gani ka makipasaylog, pero gipasaylo na tika! Nagabati ka! Tingog! Tubag ako! Janet! Janet! Unsa mo ron? Si Almira? Si Almira kanang misinggit og nagilak. Naunsa man ka siya? Almira! Almira, naunsa ka? Ang wheelchair. Kinalang masusin ako si Almira. Kiunsa man ka siya ni Janet? Anong misinggit man siya? Almira! Okay. Doon ako sa bahay. Kinahanglang magpanig kung maayo karon. Sofia, ayokang imong acting sa kamatayon ni Almira, ha? Ipakita sa taling tao nga nag-uulgid ka.
kung dunay mamatay sa bahay. Janet! Janet, tumang ako! Janet! Ibasaylo na tika, nakabatay ka. Managsuon ta. Angay lang magbinahalay ta, Janet. Janet? Janet! Anong naligo, Mrs. ko galingon yung dugo? Dennis, tabangi ko. Tabangi ako mangon. Ginala mabuhi pa siya. Gusto ko mabuhi pa nga ako mangon. Unsay mo mangon? Dennis, tabangi ko. Si Janet, ako igsuon. Basta maluhay ka. Maluhay ka, tabang. Tabang na to siya. Hindi may mamamatay si Janet. Managsuon mo si Janet? Oo. Sila nga akong ipangita, Dennis. Kung mo na, anak ka ni Tita Sofia? Oo, Dennis. Siya ang tinuod kong inahan. Basta maluhay ka. Panawag ko ambulansya. Di na lang mabuhay pa akong mangon. Oo! Sige na. Panawag ko! Panawag ko! Okay. Hindi anagad ko sa bahay. Kinahanglan maayong akong acting karon. Ay, nakalami sa kinabuhi. Kami na si Janet may manghawd ining baya. Okay, Sofia. Ang damang imong kagalingon sa paghilak sa kamatayon ni Almira. Janet! Janet! Tinubro ni Almira. Kung saan? Ano tingog mo rin ni Almira? Dili ba himog tingog ni Almira ang akong nabati? Ano napaninggit man siya sa ngalan ni Janet? Janet! Lihok! Tingog dahil! Wala ko masagunin mo! Wala ko maglagot Almira! mo! Nakapanawag na ang ospital. Huwag niya na tarong ambulansya karong taon. Dennis, si Janet, wala maglihok. Wala maglihok ako. Almira, kalma lang. Yun ang unsa may kita mo, ha? May tao ko no nakasuod og gidungkap si Janet. Unsa? Mao na, Dennis. May tao nakasaka. Gidungkap si Janet. Janet, tingog, day. Tingog, Janet. Unsa ni? Ano mo naman nabati man ako ang tingog ni Almira? Tuwa sa kusina. Gikan niya tingog. Janet! Hinahita mo ko din mo. Janet! Dili! Ano ba? Almira! Giunsa ni mo kung anak ka! Giunsa ni mo nga ako, banda! Tita Sofia! Janet! Janet, anak ko! Janet! Anak! Almira! Almira, salbahis ka! Buhi pa na ka! Giunsa ni mo nga ako, banda! Giunsa mo ako, Janet! Huwag ko isa! May tao nakasundin eh! Muna katapusan sundin ni Janet! Dili! Dili ni tinuod! Dili ba imong tinuod! Ikaw, Almira! Ikaw mo na kayo ninigtanan! Ikaw! Ano mo lang kapalton sa ka! Si Almira! Anong dili naman ikaw namatay! Wasisa! Ano ba? Buhay na siya! Wasisa! Patyon ako ang animal! Patyon ko na! Ayaw! Pati ang di mo anak! Sa'yo mo gipanuti, Dilis! Anak ni mo si Almira, Tita Sofia! Dili ko mo to! Anak ni mo siya! Huwag managsuon silang Janet! Mga dili mahitabong makahimo siya sa pagpatay sa iyang mangon! Husay kami yung imong kamaturan nga! Nga anak na kasalbahis! Ako ang bata ngay magibiling ka mamaaning! Ni mamaaning sita! Dili! Dili ko mo to!
Janet! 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 Janet, anak ko! Janet lang ang akong anak! Siya lang! Dili ka nagyapon mo doon ako. Tanawan na ni Tato ninyo ni Mama Anisita. Tanawan na! Ikaw si Inday? Ako si Inday Mira. Ang batang imong gibiyahan sa gamay pa ko. Imong gibili ni Mama Aning, wala ni mabalika. Amba! Unsa ni hitabo? Amba ko kasamot, ade! Janet! Janet! Nak! Gano'n si Janet ang suluminig mga kwintas? Ha? Iyan nagipangayo na ako. Kung gano'ng imo manigihatag niya! Almira! Dala ka! Tita Sofia! Ikaw ang mipatay ni Janet! Ikaw! Hindi ko makahimo, anak! Makahimo ka tungkol kay demonya ka! Ikaw ang gagawin kayong dilit ni Janet! Ikaw! Gano'ng imo manigihatag ni Janet! Andang ko na ihatag sa kumangon ng tanan niya pangayoon ako, ma! Pero wow, tani mo ihatag kinikwintas! Wow! Janet, anak ko. Gano'ng imo magikuha ang kwintas? Gano'ng? Unsay buot nimo ipasabot na imong gipanulti ha? Tita? Janet, anak ko. Hindi ko ang imamatay, anak. Ang gano'ng gikuha man ni mga kwintas. Gano'ng, Janet. Sa ato ba ikaw ang nagsugong tao? Ha, Tita Sofia? Ikaw, Almira! Ikaw mo yung angay mamatay! Ikaw! Dili ko di mo madawat niya mong anak! Patay na ako anak kasinday! Patay na siya! Janet, anak ko, anak, bangon! Anak, bangon! Dili ba ibong mamatay ka? Dili ba ibo? Almira! Almira, balik diri! Almira! Uy, kapuslanan na ako pagpangitan sa kuwinan. Kay dili man di gyapon ko niya madawat. Uy, kapuslanan ako pagtundubin ni Napita. Almira! O sinita mo din eh. Gano'ng nagkadugo ka? Paano nandun? Si Janet. Nga naman. Yung sanam sa ganit, Janet. Posibleng patay na siya pa. Usa. Kapan, nga naman. May tao bisan sa bahay o nadunggan pa si Janet. Dili. Ako tingali utapat siya sa mga tao pero si Janet ang napatay. Usay buot mo ipasabot. Kung pa na ako mahatag ni Janet ang kwenta sa hinatag ni Dennis, ako ang mamatay. Usa. Mo kaninisabkan ko sa panultay Mama Sofia pa. Hayin sila. Tuwa sa kusina. Diya ka lang ha. Nanahitabo man ni Namo. Nanahitabo man ni Namo ni Janet. Nga nanahitabo man ni sa ito kinabuhi, Janet. O gano'n din maging kumatawa sa itong inahan. Janet! Janet, anak ko! Ano manila ay? Ano ikaw naman hinuwi na matay? Ang kadautan. Magbungag yun ang kadautan, Tita Sofia. Usay kita mo din. Papa? Ginoo ko. Si Janet na yan, nadugaban. Ginulando, aloy ka! Aloy ka! Lusag akong anak! Hindi ko musugot na mamatay si Janet! Dili! Oh, may ambulansya na. Mauna ka na nga akong gitawag, Papa. Kinahanglang mada sa ospital si Janet. O ikaw, Sofia. Ayaw pagbiya din sa bahay. Dili! Dili! Ang man ko sa akong anak!
gusto na, Almira. Tayo na pagilak. Magampo lang ta nga matabang pa sa mga doktor si Janet. O nagpitik pa man tong iyang pulso. Dili mahimong mamatay siya. Tungod kay nakaamgo na siya siyang sa. Nga ano nakasiguro man ka nga nakaamgo na siya sa iyang mga sa, Almira? Tungod kay nagsorry na ako si Janet Dennis. Ako na siyang ipasaylo. Almira, bisan unsa pa'y may tabo ni Janet, kinahanglan nga imo ning dawaton. Almira, ay napagilak. Nasagol akong gibati, Dennis. Luha sa kalipay. Tungod kinang sorry na nako ako mangot. Kung mahatagan pa man siyang luboy sa kinabuhi, mas malipay ko. Buhang yung kong daan ni mo, Dennis. Nga ito ipailak kang baby angels nga si Janet ang tinuod niyang inahan. Oh. Aba? Usa? Iuli mo kang Janet si Baby Angel? Tubag ako, Almira. Iuli mo ba kang Janet si Baby Angel? Dennis? Tubag ako. Oh, Dennis. Abi ni mo, Almira. Karon pa ko makasugat og babae. Nasama ni mo ka mapaubsanon. Naalang sa pagpangayo ang paghahatag sa pasaylo ang kalino sa tao, Dennis. Kung mapabilin kong mahiubos, ang akong kasing-kasing ang mamatay. Pero kung pasayloon ako akong inahan o ikasuon, mas magmalinaw na ang akong kasing-kasing. Tawad kay naalang sa pasaylo ang kalinaw nga atong ipangita. Almira, buutan ka gidi ay, bisan unsaon. Dennis, bisan unsa kadautan sa tao, ano na paghihapoy bahin siya pagkatao nga maayo. Kang Janet posible. Tungod kay nadalang siya sa iyang inahan. Ug gani matod nimo, nakapangayo pa siya pasaylo nimo. Oh, Dennis, buti pasabot. Nga doon na pa'y napibiling kaayo sa kasing-kasing sa kumanghod. O manghinaot ko nga, na mausap kini ang mahitabo sa kong inahan ni Mama Sofia. Ayaw daw kong biyahe ka na ibawag yung kang alang di mo ang tanan kong gibuhat sa Jen. Kita ang partner ni Lima. Nagsabot ka dito magtukunog bahay sa isla. Dili ba na? Dili ba mo mamatay ka, Janet? Maluhin kayo kong biyahe na kayo. Pagampo sa Ginoo, Sofia. Pasinta kong dunggong ka niya. Janet, anak. Gunit sa kong kabot, nak. Gunit. Niya si mama ni mo, nak. Niya na ko sa imong kilit. Janet. Naibaw ko nga ikaw ang hinungdan sa tanan. Kung anong importante kayo na ako ang kwarta, anak. Naibaw ka, Janet. Janet, anak. Oh, niya kita sa hospital, Sofia. Dalian ninyo ako, anak. Luwas sa taon ninyo ako, anak. Palihog lang. Dalian Itugyan ninyo na ako, to sa mga anak. doktor ang tanan, Sofia. Nakaabot na ba ka sa ospital? Kalma lang, Almira. Kung natagan pa gani og lugway sa Ginoo si Janet, kana nagpasabot. Nga doon na pa siya emisyon ining kalibutana.
Pero, kung mawag tamang gid si Janet, kinanglan nga imo kining dawaton. Almira, dili nato kontrolado ang tanang ito. Usa kinahanglan ato ning dawaton sa way kusmod. Nilipay naman unta ko ng sorry na ako si Janet. Pero, nag-ungaw pagit siya sa kamatayon. Ug sa kining tanan sa iyong inahan. Sa inyong inahan. Dennis, Karon pa ko makatugkad. Kung nganong taas kay kag pasensya sa duha. Tungod ay kay managsama ang dugo nga naglatay sa inyong kaugatan. mao ka na tinuod, Dennis. Bisan unsa pagkadautan si Janet o si Mama Sofia. Pero nga ako kasing-kasing. Maluoy paghihapon nila. Ang dili na ko tuyuon nga dali na ko makapasahilo nila. Tungod ka na sa imong kabuutan, Almira. Dennis, kung manawag si Papa, palihog. Pagutan na siya kunahin sila ospital, ba? Tabangan ninyo nga akong anak! Walay mo! Tabangan ninyo si Janet! Punsa man na! Unahan ninyo nga akong anak kayo! Wala na di maginawa! Hapit! Hapit mo! Sa'yo mo pagtanga! Sofia, sama ka. Ayaw dada din sa ospital lagi mo patasan. Pero kailangan luwasan nila si Janet! Hindi ko masukot ka mamatay si Janet! Dili! Tabangan na ninyo nga akong anak! Dali! Ano mo, mama? Ito siya sa operatibo. Hindi na nila magpaabot sa ilang pagtabang ni Janet, Sofia. Kailangan maluwas nila si Janet Rolando. Di ko masukot na mamatay si Janet. Dili! Hello? Papa? Dennis, diyan na sa ospital si Janet. Itabang na siya sa mga doktor. Unsa iyang kahimtang, Papa? Murag, naglisod na si Janet. Hain mo karong ospitala, Papa. Almira, nanawag na si Papa. Unya, kumusta naman si Janet? Sa tanaw ni Papa, magliso na gid si Janet. Inuho ko. Almira, bisag unsang hitabo ni Janet. Kinahanglan imo kining dawat. Ay, si ospitala. Kay maapas ko. Rolando, si Janet. Si Janet, Rolando. Si Sofia. Janet. Sofia, sa mga yun hitabo ah? Rolando. Kung saan mo nagipanusin mo? Oh, ang doktor. Doktor, kumusta pasyente? Ma'am, sir, gibuhat na namo ang tanan. Pero, wa nagidamo pa sa barang pasyente. Dili! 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 Anak ko! Sofia. Dili! Sofia, wa tayo mahimo. Wa das dili. Dili! Dili mo mamatay si Janet! Dili! Dili! Sofia, kalma lang. Jose, kalma! Wingon ka lang, kalma! Wala di ba salutin mo, Rolando, kung mo kalma ko? Ugos sa mali akong buhaton, ha? Patay na ba yung mga anak? Dili na siya mabuhi pa. Bisan ko magsige kapag hila. Dili! Anak! Anak! Janet! Janet! Kinalamay ba ako kunaon sa si Janet? Ginoo. Atagi siya kigayon nga matulid ang hiwi niyang tahan. Maluhay ka, Ginoo.
At agi may higayon si Janet nga makauban mi. O makasabot pa. Nagkinahanglan ko niya para mahumog kag kasing-kasing sa among inahan. Baby Angel. Ilong na hakay, may kilakaw pa ni mong mama, okay? Unsa man ning dugo? Uy, ha? Unsa man mo din eh? Bitoy! Ayaw na niyo gilabti ang nitabo di as kusina, ha? Pero sir, gano'n man eh. Unsa'y buti pasabot ang ni sir, ha? Anong nagano kay dugo? Kinsa may kipantay? Bitaw si Dennis. Agoy. O kinsa may nagdugo sa Dennis? Kinsa? Dugo ka na ni Janet. Gisakal kita og daw tang tao din eh. Unya si Janet ang nasugatan o gidunggab siya. Pero unsa sir? diniuna mo ha. Sugaton ako mga pulis. Dora, emergency room. Si Papa Rolando ka na naa sa kawas. Naglingkod. Papa Rolando, kumusta na si Janet? Oh, Almira, niya ka? Opa, nabalak ko sa kahintang ni Janet. Kumusta na siya? Oh, patay na siya rin. Asa? Patay na si Janet pa. Dili. Mao ka ng tinuod, Almira. Wa na siya rin. Kung tuwa si Sofia, uba niya sa suod sa kwarto. Bata ba kay si Janet? Nilipaw na siya ang mamatay. Unsa magiging nahitabo sa bahay? Kalit kay nahitabo pa. Kalit namin pa ulit si Janet sa bahay. Kung niya, gusto kini mag-iinom na ako. Pero suwa pa siya manugong inom. Yung ipangayong kwintas ni hinatag ni Dennis. Unsa? Huwag maghatag mo ba? Opa, akong ihatag tungod kay... Tungod kay unsa? Tungod kay... Gusto ko daw hatod ko niya nga iyang maguwang pa. Unsa ibot mo ipasabot, Almira? Ako manghon si Janet. O akong inahan si Mama Sofia. Unsa? Pero nga nung karon pa man nimo isulti. Tungod kinahadlo ko nga dili ko nila dawaton pa. O nagtuo ka ba nga dawaton ka rin ni Sofia ka? Mamasin ko pa. Almira. Mahimo bang mutanaw ko ni Janet? O sige, sunda sila sa morgue. Janet, anak, naibaw ko gan kung unsa taga kapinangga. Ikaw rin akong anak. Ikaw lang. Mahimo bang mutanaw ni Janet? Ngarong niya ka? Daghan tag ko sayon. Wa, tay angay ko sayon. Kay dili may tabong ang kunong takang anak. O gano dili man kunin mo ang kunong anak. Ikaw ang gisulti ni Mama Aning nga mo'y akong inahan. Ikaw, Ma'am Sofia. Dili taka anak. Dugay nang namatay ang akong anak. Pasabot mo ipasabot. Patay ng akong anak. Patay ng akong anak na kanungog ka. Patay na ang anak sa manlulugos. Kilukos ka? Oh, demonyo siya. Nilugos ko niya. Wasik kaluoy. Pero nagbayad siya sa... Nagbayad. Nagbawas ako sa paglugos ako.
Nakabawas na ko! Ma'am Sofia? Ang tanang babagsak kong kinabuhi, kinahanglang mo pahuway! Kinsi naglugos ni mo? Kinsi ako amahan? Patay na ang panuway! Usay, Yung mga demonyo, sa'yo na kay patyol! Kung gamiton lang nimog imong utok, sa'yo na kay patyol na kanungog ka! Kung dakong sa'yo po paglugos na ko, kay wa siya makaila kung unsa kong masuko! Dili ko makatugang kung makabawas ko! Hindi mahitabong gawas ng magsuroy-suroy ang mga dautan sa kalibutan. Hinahanglang mga matay sila. nibatay ka! Aron magmalinaon ka, hinahanglang papason mo ang mga dautan. Huwag nagtuo kang dilidautan ng pagpatay! Kung tinuol nga patay na imo anak, giunsa mo siya sa pagpatay! Giunsa ko ni mo sa pagpatay, Mama Sofia! Ayaw ko tawag kang mama kay dili sa kaanak! Usari akong anak, si Janet lang! Kita mo ba kasabot anak, ha? Dili ko mo tuo! Anak ko ni mo! Kung di mo ba ko gipapatay, giluwas ko ni Mama Anay! Ano bang mabugos? Magyang ka na ako! Tungod kay dili mamagkakatao nga hapit na mamatay, Ma'am Sofia! Nakatugan si Mama Anay sa kahoy nga bidatong sa Mumbai sa diyang nagbagyo. O saya katapusang ikumpisal na ako. Mga tinuod kong makatao. Gadili siya tinuod akong inahan. Kundili ikaw! Ikaw! Umpisa kung saan mo ko nibuktukmon palayo ni mo. Gibati ko. Nga ikaw ginang ako inahan. Ug ako kani pamatunan. Dili. Nabaktak si Aning. Nabaktak si Anisita ni mo. Ayaw nila pamagakma. Okay na ako kung dili ka mamudawat akong imong anak. Dili na ko mamugos. Tungod yung kikapoy na sa kong pamugos. O gitugyan ko na lang tanan sa Ginoo. Labi na ikaw. Palayo na ko! Oh! Palayo na ko nimo. Dili may tamo mo paduol pa ko nimo. O dili ko masugot nga mapatay ko nimo. Karon pa ko makasabot si mong gipanulti sa tanang mga pangitabo. Sa buot ni mo ipasabot. Dili kawatan ang misa kasabay. Kung dili, imong sinuhulan, di ba? Ayaw patakang mamasagi ang demonya! Ayaw nila pa Ma'am Sofia! Misulti na ako sa tanan si Sandro. Ikaw ang napasunog sa karang bay. O siya ang gisugo ni mo! Hilom! Nga nung ingunahan ka magkinautan, Ma'am Sofia! Nga nung... Hilom na kaya! Nagsugod ng gaba si mong kadautan, Ma'am Sofia! Naunay mo na yung kagaligong anak, di ba? Di ba giignat ang hilom na kwe? Tas ka ako gisulob! Mo ilanan sa mong tao kung kinsa niyang patyon, di ba? Ug wa masusi mo na unang pangayoon kini ni Janet, di ba? Di mo gihatag ang pintas aron siya mamatay, di ba? Ikaw mipatay ka, Janet, ug dili ako! Ikaw! Hilom! Huwag galing mo masa, Ma'am Sofia! Huwag ka nang nahitabo sa kumanghod! Gaba na na nimo! Gaba na na sa iyong pagkadautan! Gaba na na! Husto na! Husto na, Ma'am! Husto na! Husto na si mo papakadautan! Nagana na pagan si mo pagkadautan, Ma'am! Buhay ko anak sa demonyo, buhay ko! Buhay ko anak sa demonyo! Imo ko anak! Anak ka sa demonyo si Sir Fidel! Di ba sa Fidel? Anak ka sa demonyo! Hugaw-hugawa niya akong lawas ang ikaw! Ikaw ang bunga! O kay anak ka man demonya ka sa! Sige panulti mo! Kinsa na si Fidel! Saltiyo ko, Ma'am Sofia! Ang demonyo! Ang demonyo! Si Fidel ang demonyo! Siya ang sinugdanan sa tanan! Wa ko makasawaan ni Rolando tungkol kang Sir Fidel! Saltiyo ko kinsa na si Fidel! Iya ko gibunog! Iya ko gilugos! Sadista siya! Sadista ang demonyo!
Ugay anak ka man niya, kinahanglan magbayad ka! Ugay wa ka man namatay sa una kay giluwas ka ni ani karon patut ka. Yun na! Ang patay na mo! Mamatay ka! Mamatay ka! May ko siya yung bag! Mamatay ka! Sofia! Ano sa gibuhat mo? Anak! Ayaw pa sa Pinas, Almira! Anak na sa demonyo si Fidel! Agay siyang mamatay! Agay siyang mamatay! Sino kayo mo din namatay si Janet? Sofia! Kung agay na mamatay ang mga nautan! Bayan mo tanan mo, masa! Tama ko! Basta na! Tama ba yung bayan? Basta na! May pinagas siya! Balik, Sofia! Balik! Kuyawan ako sa tabo, sir, ay. Gusto ka, Bitoy. Yaw, sa sir? Di pa nalipiwan ng lugos kusina? Unya na lang. Napay mga pulis nga nagsusis palibot. Hala, no? Nung saan mo ni Baya, sir, Roy? Patay! Ulo, patay! Hala, sir! Nagkugubot ang mga pulis sa luyo. Ano na ko rin patay sa Nines? Susiyon ko kini, Bitoy. Bantayaw na si Baby Angel. Kung siya nitabo din sa karaang hardin, May patay nga babae sa kanal yan ang Karaang Hardin. unsa? Hoy, naunsa naman sila dong ini. May patay kuno silang nakitaan ng tunya. Nakuha na bang picture? Lakaw ng tunya. Susiya kung kinsa ka ng patay nga ilang nakitaan. Oo dong, ako sa sihon dong. Unsa man hitabo Nanong may patay naman sab silang nakitaan din sa karaang hardin. Nang tunya! Kinsa na ilang nakitaan, ha? Naunsa ka? Dong, si Mercy dong. Ha? Usa? Si Tita Mercy? Kuya, buhi pa ba siya? Ang paging na siya dong. Buti pa sa bot na patay na sila. Almira, okay ka lang? Okay na ko pa. Gamay rin sa mahad sa kong pagsagang. Pero, nakadagan si Ma'am Sofia. Nabuang yun siya, Almira. Kilala ako siyang sundan. Ayaw, Kung ano, dili ka mamasagot ako siyang sundan, ha? Papa Rolando? Gusto pa kong mag-isulti niya pa. ayaw na panool ko, Sofia. Kay wild na kay siya. Kung nakita ko siyang mga mata, Almira, Kung sa may nakita ni mo siyang mga mata pa. wa na siya siyang kawalingon. Guba na niyang panghuna-huna, Almira. Pero makaila pa siya nato. Ako lang siya sundan. Gusto ko mahibaw kung nahin magpuyong ako amahan. Almira! Almira, asa ka? Si Dennis kining nanawag. Hello, Dennis. Papa, Dennis, ganong nanawag ka? Saban, nabuta diha ang mga pulis nga kung gitawagan. Papa. Di na sila. Wa pa mang lakaw. Ipasusi nila og maayo ang mga paghitabo, Dennis. Ilan ang gisusi, Papa. Ug doon na sila ilaing na diskubrihan. Unsa man, Dennis? Papa, ang patayng lawas ni Tita Mercy. Unsa? Dili. Dennis, unsa man ang paghitabo, ha? Di man lang makuha patayng lawas ni Mercy. Pa? Kasi di mo kipanunti? Papa, Patay na si Tita Mercy. karangar din, Papa. Sa diyang gisusi sa mga pulis ang tibok bay. Naabot sila sa luyo sa hardin. Og nakita nila nga may lutsanan dito paduong sa luyo sa kusina. Unsa? Og dito sab nila makitaan ang patayng lawas ni Tita Mercy. Unsa ba yung namatyan? Gidunggab kini. Dili. Sige, Papa, ha? Kay makiksulti pa na ako ang pangu sa kapulisan. Sige, Dennis. Ikaw rin bahala diha. Bye. Kasi nahitabo. Si Mercy. Nakitang patay dito luyo sa karaang hardin. Unsa? O agi sa dinugaban, ang ilang nakita nga may posibleng may namatyan ini.
Almira, wa nilain. Si Sofia na sab ang nakaingon ini. Gusto ka pa? Kanunay na siya magdahaganting. Ang iyang gigamit sa pagsama nato karon, mausap tingali ang iyang gigamit sa pagpatay niya ni Berse. Mao di nga, wa nas Berse sa ila. Kay patay na day kini. Pero nga dito ba sa liyo sa karangahan di napatay lawas ni Tita Mercy pa? Si Sofia rin ang katubang nining tanantang mga pangutan na Almira. Kinahanlang madakpa si Sofia. Manawag ko sabay. Dini ka lang. Kay gihiling pa sa doktor ang imong samad sa siko. Sige. Ginoo. Sa mamatangay sa pagkatao si Mama Sofia. Litsi di kinabuhi Naguba ng tanan. Patay na ka akong anak. Ug ang anak sa demonyo mo na kaingon. Pero, nakabasag ko nila. Nasabdan ako si Almira. Pero, uwang pa rin. Kuwang pag ako pagsamad ni Rolando. Nila kong ginaog-daog. Mga demonyo sila. Hoy! Saan ka namira ka? Marites ka? Oh, di ba, oy? Asam ka kapatod, bang? Padayin sunahan. Paghuwat kung kanus at kapahunungon. Sir, asam itong mga polis? Ilan ang pangitaon si Tita Sofia? Usa? Wanted is Mom Sofia? Nag-wild day si Tita Sofia sa ospital. Ug gisamad sa maran sila si Papa ug si Almira. Wala na yung suspect sa patay nga si Ma'am Mercy. Pakat na gas Ma'am Sofia. Ay, ayan. Kanusam. Patay lawas sa luya, sir. Bitaw, kanusam to kwaon, sir. Kaya ako bulipot ko dito. Tinuja, kuyaw-kuyawan sa kwarto, sir. Moabot na takoron ang taga-morgue. Napay mga pulis nga naghiling sa lugar sa namatyan. Almira, okay ka lang? Okay na ko pa. Hindi na tasbay. Una na stas, aron matanaw ni mo bata. Opa. Almira? Dennis. Dennis. Almira? Dennis, patay na yun si Janet. Naibaw ko. Ug ayog ko balaka. Malabang ra nato kining tanan. Ano nagsunod-sunod ba ng mga pangitapo din Dennis? Almira, itugyan na lang namo ang tanan. Ug ikaw, ayaw nagkumpiyansa ha? Samtang di pa makitaan si Tita Sofia. Ayaw mo kabalaka. Kahit tuwan ang mga kapulisan, nangita na ni Sofia. Lugar lang diha. Anak tungod na ng pension house. Kamang. Sige. Di akong bayad o. Ano na ako magtago din. Ang mga buang nagpuot galis na wadak panday ko nila. Si Janet. Ang akong anak. Nabatay gid siya tungod sa anak sa demonyo. Janet. Janet, anak. Nga doon nagitaon nga imo magikuha ang kwintas ni Almira. Let's say, awa noon.
Ikaw na rin doon namatay di sa Almira. Kahit sa ko kag o, Janet. Ingon bitaw kong uban ka na ako. Naglain-lain ka kag laktaw. Ano may balik pa sa kasbay? Ha? Ganun kahit ka kag o? Kung natuban ka pa sa subo sa yung ginahandi, ikaw tama matay. Janet! Janet, Janet. Janet, saan ako? Dennis? Oh, Almira. Huwag ka pa rin makatug. Di ko makatog. Tuod. Gidada natin kag pagkaon din sa kwarto. Basin gusto ka nga nila ka mamahaw. Lain pa kay baho sa kusina. Sige. Anin na lang ta mga on. Yun na, kumusta naman ka? Huot pagyapon akong dugan. Unsay plano mo karon? Ang buot na ko ipasabot. Imong plano sa patayng lawas ni Janet. Gusto ko nga ani siya hayaon din sa pay. Kana kumusugot mo. Wa ko'y problema. Okay. Atong sultian si Papa. Mas maayo nga ni hayaon sa bahay si Janet, Almira. Salamat pa. Unya, si Tita Mercy, Papa. Natawagan ko na iyang pag-umangkon. Dadon nila sa Davao si Mercy. O sa hunahuna ni mo sa naitabo ni Tita Mercy pa. Way laing makahimo sa pagdunggab niya. Gawas ka, Sofia. Busa kinahanglang madakpan yun si Sofia. Huwag kung anhihayaon sa bahay si Janet, posible pa nga muani siya. Mao ka ng angay may tabo. Dinihaw na mo, ha? Ako nang ipahuluna ang patay lawas ni Mercy. Dennis, kagubot sa kong kinapuhi. Sa ako nang giingon nimo. Malabang ra nato kining tanan. Sige, mga ta. Kay andamon ko na ang lugar kung asa hayaon si Janet. Hala, nagigod haya ni Janet. Murang sa tag maluoy ng bitaa, oy. Ay, maluoy kita. Ay, dadang. Oy. Nang, unsa? maganda lang yata pagkaon, ha? O, day, Almira. Janet, sorry, ha? Kung nahibaw pa lang ko nga, ang akong kwintas ay makaingon nga mamatay ka. Wa ko na lang unta ni ihatag ni mo. Bahala na kung masuko ka. Gali, buhay ka pa unta hangtod karon. Kuno pa ni mo isulo magkwintas. Pero Janet, ayaw ka malaka. Ampingan ko ang imong anak. Panakot ko si Baby Angel nga puno sa pagmahal. Usa ba ito nabuak? Almira, may nabuwak sa sunod sa kwarto ni Tita Sofia. Ay, dini ka lang, Dennis, ha? Ako na magsusi ko noon sa nabuak sa kwarto ni Mama Sofia. Okay, sige. Ako na lang mo bantay din sa sala, sa haya ni Janet. Basin ko doon na yung mga bisita nga moabot. Ay, sige, diya ka na, Dennis. Wa ba kay iring nga nakasuot sa kwarto ni Tita Sofia?
Nagtunya? Nakasasud? Oh. Uy. Ang frame hindi sa bungbong ka na natagak sa sahog kung nabuak. Pero ano natagak man eh? Maayo man yung pagkabutang sa bungbong. Maayo kay ikaw ginamisod. Ma'am Sofia? Nga nagilap na nipultahan? Nagtuo mo. Nga bilayas na ko palayo din hin. Nahibaw ko mo, Anika. Kay pinangga ni mo si Janet. Nakalili ka na ba siyang haya? Huwag ka mahadlok na ako. O gano'ng mahadlok magkuni mo? Nga inahan man ta ka. Ha? Bisan dili pa kunin mo ang kunong anak. Sa rason nga anak ko sa naglugos nimo. Wa paghihapoy makausap sa kamatuoran. Nga anak ko nimo ug inahan ta ka. Dili talagi ka anak. Kakasabot ko si mong gibati, ma. Ayaw ko tawag kag mama. Inahan ta ka. Busa magmama ko nimo. Ikaw mo na kaingon nga namatay si Janet. Gusto ka? Ako usa nga namatay si Janet. Kay ko nahibaw pa ko nga nga ko kwintas ang ilahanan sa kriminal aron patsyon ko. Dili ni na ako ihatag kang Janet. Nankaroon. Ako na ba si patsyon ni mo? Oh, ikaw. Sa dili pa ko ni mo patsyon. Mahimong sultihan ko ni mo. Kunahain magpuyo ang akong amahan. Anak ka gid sa demonyo kay manggita ka maghihapon niya. Bisan demonyo pang ako amahan. Utang ko paghihapon niya akong kinabuhi. Busa. Sultihi ko kunahain sa magpuyo. Patay na siya. Dili na ni mo siya makita kay ako na siyang gihiluan. Ingon ka, nagkadautan. Sila ang dautan ug dili ako. Kamong dautan ug dili ako. Pero nga nagipatay man sa di mo si Tita Mercy. Tungod kay hasol siya. Gusto niyang ilugon si Rolando gikan ako. Mong angay lang siya patyan. Gawas pa sa niya kang nganong napatay na ko siya. O gano'n saan naman sa di Tita Mercy, ha? Uwa pa siya mo ani aron makigsulti na ako. Buhi pang ta siyang to drone. Iyang geto na yung kinabuhi sa kong atubangan. Musa angay na nga patyon ko sa siya. Pagkadaka na din mong napatay. Karon, pag-ampo na nagdaan kan ikaw na musunod. Pistola? Ha? Pistola? Aron di na ko masipit pa. Ipatay mong akong anak. Pues patyon sa sagka. Ganun nadugay man si Almira sa suod sa kwarto ni Tita Sofia. Mayad lang. Oh, Mayad lang. ikaw? Hain si Almira, sir. Oh, ganun niya ka? Tubagaw na ko. Hain si Almira. Tuwa sa kwarto ni Tita Sofia. Hain ang kwarto sa imong tita Sofia. Kaya nga no, unsay tuyo ni mo ni Almira? Tubagaw na ko. Hain ang kwarto sa imong tita Sofia. Oh, dili! Punto ko ron sa armas. Nauhin ako. Almira! Si Almira? Hain ang kwarto ni Ma'am Sofia. Ang tuong nga pultahan gikan sa dakong pultahan paingon sa gawas. Mao na ka na! Diya ka na! Bitoy! Bitoy! Sir! Kaya ko, sir! Sir! Pwede po tusod, di ba eh? Dali! Ituod kini akong wheelchair. Adto ta sa kwarto ni Tita Sofia. Pagdali! Liyong ka, Bitoy! O, niliyong na ko, sir! O, Dali! ito, di ka, sir! O, gunik, sir! Gunik! Pagdali, Bitoy! O, sir! Uy, hindi ko kapal! Uy, hindi! Bisan sa ako daw, tagagin mo! Wah ko yan ang ganibon niya! Wah! Aray ko! Ano tagagyan? Anibara na, Sandro! Sandro! Ang traidor! Ba't niya ko kumangtay ng traidor? Pistola! Pablihin ang pultahan! Bitoy! Iatag ang yawi! Pagdali!
Uy, hala! Walay bala! Yaw! Bukrate ko, yaw! Ay, tika, boyan! Kay bubaos ko niyo! Ah, maldita kay ka! Upawati ka! Upawati ka! Maluway ka, tabuka ka! Hindi ako karon! Mabatay! Ayaw! Almira! Almira! Ah, day! Gisaw ni mo hanting, day! Ayop ka, Sofia! Ano? Ikaw ang nanay nga mamatay! Ikaw! Ay, nadugo sa ni Mama! Gusto na! Gusto na! Usla! Usla na lang! Yan yung bayahan na! Kinahalan ka puso na siya! Usla na, Sandro! Usla! Wala na! Pina! Ay! Sandro, may bisita ka. Kinsa man? Almira? Sir Dennis? Sandro, Liya mo? kumusta ka din sa pisuhan, Sandro? Okay naman. Mauning dapita ang angay na kumpuyan. Kay dautan ko. Sandro, salamat yung pagbali o pagtabang ni Almira. Sobra na ang kadautan ni Ma'am Sophia, Sir Dennis. O mayo kay niya ka, Sir Dennis. Ha? Nganong mituto ka na ako, Sandro? May sikrito kong isulti ni mo, Sir Dennis. Sekreto? Oh, sikrito. May dako pa kong sa ni mo. Gawa na ko pasulti. Unsa ka na, Sandro? Ako ang nakaingon. Nga nahimo kang inutil. Unsa? Dakong kwarta ang gihatag ni Ma'am Sophia. Aron amo kang atngan. Pariglahan. O himuon kang inutil, Sir Dennis. Pasaylo ako, Sir Dennis. Oh, Dennis, Sir Dennis, mapasaylo pa ba ko ni mo? bisan kung di ta kapasayloon. Dili na mahibalik sa naandan ang tanan. Gawas pa. Mituo ko sa gisulti ni Almira na ang tanang panghitabo madautan man adunay rason maong gitugutan kining mahitabo sa Ginoo. Ipasaylo na ka, Sandro. Pero isaad lang nako nga dili ka na magpakasa pag-usap. Sa dihang misupa ko sa daotang buhat ni Ma'am Sophia, misaad ko sa Ginoo. Gamubalik na ko sa iyang sabakan. O Almira, angan sa duha ka agaw ni Ma'am Sophia nga namatay sa hilo. Mao si Benjamin Ruiz o Fidel Corde. Fidel Corte? Almira, sigurado ka ba sa imong buhaton? O, Dennis, kinahanglan mailhan ko si Fidel Corte. Pero patay na ka ng Fidel. Gusto lang ko makakuhag larawan sa kuamahan. Ikaw di ay ang anak ni Fidel sa iyang katabang nga si Sofia. Oh, ako, madam.
Kensay nga ni mo. Almera. Pero gipasagop ko ni Mama Sofia sa suod niyang ikala. Og dito na ako magdako. Ikaw di ay ang anak ni Fidel. O ako? Ako ang imong apo. Mahimo mag-aksyon ko nimo. Mahimo basab nga tawgon ta kag lola. Oh, apo ko. Lola. Pasaylo ang imong amahan, apo. Pasaylo siya sa mga sagay ang nabuhat sa imong inahan. Tukay ko na sige pasaylo, Lola. Tukay na. Salamat. Almera, tanawa ko. Dennis? Hoy! May barog ka mangudi ka din sa wheelchair. Si Dennis ay si Sir. Allah! Walk na, sir, walk na. Dennis, tingali ba itong baka ha? May tingali magsungkod ka. Ikaw na lang akong himuong sungkod, Almera. Okay ba? Okay. Dali, gunit na ako. Oh. Uy, okay. Step 1. Step 2. Hinay lang ha? Go, sir. Lakang. Okay. So, wala. Sa too. Dennis, makalakang ka na kyud. Makalakang ka na gamit ang imong artificial nga tiil. Almera, andam ka na bang makakita niya pag-usab? O, Dennis. Almira, kinalang mangandam ka sa mahimong may tabo sa inyong panakita. Kinahanglan dili ko muhunong sa pagpaila sa kong kaugalingon nga iyang anak pa. Nara siya. Naghinuktok siya sa ilawom sa kahoy, pa? Lakaw, Almira. Dula siya. Anila may magpaabot nimo. Ayaw kahadlok. Bago nang siyang nakainom sa iyang tambal. Dili na siya violente karon. Wa ko mahadlok niya. Sige. Doolo na nako siya, pa. Dennis. Excuse me. May mo bang mutupad og lingkod nimo? Ha? Janet? Ma? Ako ni si Janet. Diin bang kagikan? Sa bahay. Mao ba? Kumusta naman ka, ma? Di nga nakay ko ni mo, anak. May mo pagduaon taga-pirmi din, ma? May mo pagbugakos ko ni mo, anak. Ma. Janet. Anak. Mingo na kay ko ni mo. Ako sa pa. Gimingaw ko sa imong pagkainan. Doawa ko permi din niya. Ma. Duaw taga din ni kanunay. I love you, ma. I love you. Almira.
mahalaga. Og dinhi mga higala natapos kini nga tong sugilanon nga naguluhan. Buak nga salamin. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni O.J. Racasa. Music and sound effects Randy Padayaw Suson. Recording editor Lloyd Gabiana. Mga tunog ug kasikas Ricky Garing. Sa dili pa kami hingpit manamilit niya ang mga artistang may naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni Almira, Generica Vidal, Dennis Jojo Buron, Ma'am Sofia Monique Di Gracia Sasidon, Rolando Joel Bensi, Bitoy Alduin Nakurda, Janet Matet Kabudlan, Tonya Yen Sasidon, Ben Ricky Garing, Sandro O.J. Racasa. Inabagan nila ni Teresa Soria, Alan Gulyat Nakurda og Paparans. Kining tanan dalit kanato sa RMN Drama. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini si kasamang Randy Padayaw Suson.